Sa panahon karon nga kasagaran sa kabataan, gadgets o video games ang paboritong lingaw sa weekend, ani ay pipila ka mga batanon sa Cebu ang mipili og laing kalingawan pinaagi sa pagpangisda. Ang report ni Orchids Lapingaw. Imbis nga magduko sa cellphone o magduwa og video games, ang duwa ka mag-amigo mas ganahan nga muadto sa daplin sa dagat aron nga manakop og mga isda. Para sa 14 anyos nga si Franz Ligaray, iyang gigahin ang iyang panahon sa pagpangisda inay nga magpundok sa balay. Mabalance ang sa video games o sa studies na ko. Katong mga previews kay imong nakuha nga isda kay imo ba silang giluto gikaon? Taon. Gipakita mismo sa 12 anyos nga si Shem Ubas nga kung unsaon paggamit sa iyang fishing rod. Lapay ni mo, ay inikanto ni mo, imo ni siya buian, di mo kani. Sa pagkani imo ni buian, kaya mo na niya. Di mo siya buian. Apan dili lang kabataan ang malingaw sa pagpangisda. Si Mar Aparicio, 36 anyos, usa ka ride-hailing app rider, regular usab nga mga isda sa City of Naga. So kapila na ka nagkuan ani sir, nagbuhat ani nga kuan hobby. Kuan 2 years na. 2 years na nya. Pila ka isda mo makuha kada ari nimo? Depende. Kay sahay kuan man kanang mingaw man sa labi nagkunang bawd. Samtang ang uban nga nigahin sa ilang weekend sa virtual nga kalibutan o baka ha magtambay lang sa balay, ang uban nakita ang ilang adventure sa outdoors nga sama sa pagpangisda. Busa mga kapuso, hilabi na nga anaa kanunay silang panimay atong katunon ang bagong skill nga mo ang pagpangisda. Ako si Orchids Lapingaw, Balitang Bisdak.